Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpahayag og good luck si Palace Press Officer Yusek Claire Castro human sa anunsyo ni Vice President Sara Duterte nga mudagan siya sa pagkapresidente sa 2028 elections. Sa press briefing karong Miyerkules, Pebrero 18, giingon ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga mao kini ang tubag sa presidente kabahin sa pagdagan sa vice-presidente sa umaabot nga eleksyon. Mihatag usab og komento ang palasyo human mangayo og pasaylo si VP Sara kabahin sa iyang papel sa pagdaog ni President Marcos sa 2022 elections. Sumala pa kang Castro, ang katawhan mao'y nagpili sa presidente ug bisan unsa pa ang naitabang sa vice-presidente, pareho silang nagtinabangay isip kabahin sa unity team ug dili angay nga usa lamang ang moangkon sa kredito. Samtang niini giingon ni Castro nga daghan pa ug angay ipangayo og pasaylo ang vice-presidente. Apil niini ang giingong pagdaot sa gobyerno, paggamit sa peke nga student vouchers, pagpanghatag og panos nga pagkaon ug ang wala maipadalang school materials alang sa mga estudyante. Dugang paniya, angay usab mangayo og pasaylo si VP Sara kabahin sa giingong mga personal nga biyahe ug sa pagdawat niini sa posisyon isip kalihim sa Department of Education bisan pa sa pag-angkon nga kulang siya og kahibalo mahitungod sa maong ahensya. Kini sila mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.